Luzon, Visayas, ug Mindanao. Dakmes na bagay lalawigan sa Negros Oriental. Mayong butag. Welcome din sa tuwang tulumanon ninyong tulumanon Bandilyo Arangkada Buntagong Edisyon. Din sa DYWC Radio Bandilyo 809 sa dial sa inyong mga radio. Live na live sa DYWC FM 104.7 sa Actin Basoy. Live sa itong DYWC Teleradio Phil Products sa Cable Channel 51. Live sub sa itong audio streaming lago lamang sa www.dywc801am.com. Ingon man sa itong Facebook Live, DYWC Radio Bandilyo. May dala makasama sa Japon na kinyong boss kalagad sa Kanginan Bandilyo 6 kasadigan mo Anthony Maginsay. Magatod sa mga itong labas ng mga balita ning sayong kabuntagon. Adlaw karon nga Lunes, Agosto 29, 2022. Dita maglangan may gala makasama. Arag karon ta mga nagunang uluhan sa itong mga balitang lokal. Bilan 70,000 ka mga estudyante na kadawat o educational assistance sa DSWD. Gisunog nga patayng lawas na palgaan sa Baez City. Samtang locally sourced farmers Exhibitors Trade Fair nagmalampuson. Allied Mangrove Planting Organizations adunay mangrove planting karong bulan sa September. Samtang pipila ka mga police report Mr. X wala mailing lalaki patay human na dasmagan og motorsiklo. Samtang sugal sa Piat-Piat Obraha des Kalindagan Gironda. Wanted na sikop sa CIDJ. Sa laing kabahin may gala mga kasama. Mayor sa lungsod sa Dawin, misaysay sa ditabo nga pag-hostage sa asawa niini, anak na babae ug duha ka mga katabang. May gala mga kasama nagkaroon detalye sa mga balita. May dala makasama dunay na aksidente nga lalaki na dasbagan sa motorsiklo patay. Wa pa maili. Diha kini sa dakpas magete detalye sa report na garagkada si Bandilyo Sote. Roy! Guy Tara! Usa ka Mr. X ang wa pa mailhi hangtod sa pagkakaron nga kini na matay human nga kini nadasmagan og motorsiklo diya sa West Drive Road, Puro Kalubihan, Barangay Daro ning Dakbayan, Dumaguete. Ang maong lalaki nasa mga 50 anyos ang pangidaron nga kini nakaangkon og bali sa tuo nga tail og kadaot sa ulo nene uban pabahin sa kalawasan nga pagdeterminaron sa doktor og kini nahitabo mga launa ang takna sa kadlawon Agosto 27 sumala pang adlawng Sabado. Ang maong biktima samtang kini nagalakaw daplin sa karsada ang nadasmagan kini sa motorsiklo nga Yamaha nga adunay temporary plate number 0701 527375 nga gimaneho sa usa ka Edel Patrick Suelto Vincoy, 19 anyos ang pangidaron, ulitaw, taga San Jose Extension, Barangay Taclobo ning Dakbayan, Dumaguete, nga kini nakaangkon sabni og mga pangus sa kalawasan. Gaban pa nga pagdeterminaron sa doktor. Sumala pa nga dali nga miresponde ang One Rescue Emergency Medical Service ambulance o gidala ang biktima sa Negros Oriental Provincial Hospital. Apan pagka alas 3:10 ang takna sa kadlawon, gideklarar ni Dr. Nerves sa Negros Oriental Provincial Hospital nga patay na ang nasangpit nga biktima nga lalaki, 50 anyos ang pangidaron, nga kini ana sa morgue sa Negros Oriental Provincial Hospital hulat kon si kinsa ang sumala pa kabanay nini nga maka-claim sa mao nga patayng lawas sa nasangpit nga biktima.
Kininyong karangkada, Bandilyo 7, Ray Gaitera. May dala makasama. Dunay nahitabo nga pag-hostage sa pamilya sa mayor sa lungsod sa Dawin. Din involve ang upat ka membros pamilya sa mayor, Mayor Galik Troita. Nahitabo kini sa Barangay Basaplod Sur, Dawin, Negros Oriental. Diin Sumalapa. Nahitabo kini niadtong Mayo 27, Sabado sa Buntag. Suspetsado gila sa pangalang usa ka Venerando Dalope, 57 anyos. Usa ka security escort sa maong pamilya mismo sa mga Troita. Sumalapang nagpuyosab kini sa Barangay Tulyao, Santa Bernara, Pangasinan. O kasamtangan nga nagpuyo sa maong dapit sa Masaplod Sur, Dawin, Negros Oriental. Sanglit nagtrabaho kini sa pamilyang Troita. Ang biktima mao ang pamilyang Troita, mao sila si Maricar Troita. Hengko na panuigod binyo, asawa ni Mayor Galik Troita, residente sa Masaplod Sur, Dawin, Negros Oriental. Samtang usak Jimmy May Troita, hengko na panuigon, anak ni Mayor Galik Troita, residente sa maong dapit. Lain pang usak Lisa Tuban, hengko na panuigon minyo, residente sa Barangay Malugkay, Dako, Dawin, Negros Oriental. Ug usa ka Kuni Abarintos, hingko na panuigon minyo, residente sa Basaplod Sur, Dawin, Negros Oriental. Si Mayor Troita kasamtangan nga dito sa Manila samtang nitabo ang maong insidente sa pag-hostage. Sumala pa nga kini may dali gyud na ang pagtawag sa Chief of Police aron pag-responde sa maong nahitabo. Ngunit na ini namahayag ang mayor sa lungsod sa Dawin atol sa interview sa mga tigbalita. Matod pa sa mayor sa lungsod sa Dawin, Mayor Galik Troita, nga namahayag labigit sa pag-hostage sa iyang asawa o pamilya. First hour in the morning, I think 7 to 8. So, excuse me. Tawag akong misis na may emergency because ang demand man god is dili magtawag og pulis. So ang ako pod worried ko. So pagtawag na ako dito na nahibalan ako nga di na sila pagawson sa balay. So parang planado na pagka alas 7 pagsulod niya gitulak na pasulod ang duha ka helper. Tapos akong anak dito sa taas ipaapasan nga pababaon. So pagbaba ipalingkod sa sala, so ilak na niya. Siya na tanan naglock sa mga pintuan, pati mga bintana. Muto nga na ako misis Rad unsa man ni problema ha? Okay ra ma'am, okay lang kana nya. Unsa man ni di kay si misis may schedule nga to attend the payout sa mga estudyante from elementary, high school, and college. So since mo-attend siya dito, so dito mo ko atos wala man ko kay siya akong ipa-attend, then wala na siya kagawas kay they are about to leave nga karon kay di naman pagawson. So nawurid kayo akong misis nya kadalag Armalite. So lisod kayo na pwede man. So moto nga pagtawag na ako, so nakausap na ako. So ning ko nga pre unsa may problema, tiningon siya nga pare sana kinausap mo muna ako. Sabi ko anong problema, kung may problema ka ba? Sabi niya pare may sumusunod sa akin, they are about na ang dami talagang sumusunod sa akin, 3 days na. Sabi ko, sino yung sumusunod sa'yo? Sabi niya, Tagalogin ko na lang, Tagalog ang salita namin eh. Tapos sabi niya, abot ng 30, may mga 4 wheels, may mga nakamotor. Sabi ko, maka-identify ka ba? Sabi niya, hindi kasi fully helmet. So, wala kayo makuha man lang plate number. Sabi niya, wala, dili ko kakuha.
So dito nag-isip ko nga lahi man ni. So wala po'y mag-iningon ana dire tungod kay iba noted good siya dire nga akong security unya stay in pagod siya. Diri pagod siya sa balay. Duol ra go na arago sa pikas iyang gipuy-an. So lain ako, una ako dili na ni normal. So dili na ni normal. So niyon ko nga pare kilala mo ako. Almost 30 years na tang nagsama. From Mindanao to Manila to Negros, wala tayong naging problema. So parang pamilya na tayo. So actually mga kamag-anak ko lahat, kapatid ko, pamilya na ang turing sa kanya. So isa rang ang lagi niyang pabalik-balik na kwento na may gustong nag-interes sa buhay ko kasi may sumusunod. Ngayon, pati yung chief of police na si Lieutenant Victor, pinaghinilaan niya rin na alam din ni Sir Victor ito. So sabi ko walang nangyaring ganyan. Walang pwede. Tsaka hindi kita gaganunin kung mayroong, ibig sabihin may problema ka ba? May ginagawa ka bang masama? So wala naman. So kung wala, hindi ganun. Tika, may tanong ko lang, saan ka ba sinusundan? Sabi mo, punta ako, 3 days na, pumunta ako ng Bakong, ang daming sumusunod. Punta ako ng Banilad, may sumusunod. So punta ako sa police station, magpagupit, nandoon nagka-istamba yung sumusunod sa akin. Wala naman talaga, tanong-tanong ako doon, wala na nang nangyaring ganun. So meaning, parang more on, he experienced siguro, parang hallucinations, parang imaginations. Ayag sa mayor sa lungsod sa Dawin, Mayor Galik Tueta. Ang maong suspect nga mismo ang security nga mi-hostage sa iyang pamilya. Ang kinimitahan siyang kaugalingon, lakip na ang while lisensya nga armas nini nga 45 caliber pistol at dunay 7 ka mga buhing bala. Og na-recovered pa yun sa PNP ang M16 rifle loaded usab kini sa 30 ka mga buhing bala niini. Ang suspetsado ang kini pasakaan sa tukmang kaso nga may kalapasan sa Akta Republika 10.591 kon kini gitawag og Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions. Kalapasan sab sa Article 267 for kidnapping and serious illegal detention ilalom sa Revised Penal Code sa atong patakang palaot. Ang kasamtangang suspetsado na karon sa kustodiya sa PNP. May gala makasama hutong sa itong mga balita. Gihatod ka na to sa oras. Alas 6:24 na sa kabuntagon. Oras gihatod ka na to sa... Word Made Love. Pamalandong sa pulong sa Dios aron pagabansayon diha sa paghigugma sa isig kaingon. Word Made Love. Uban sa atong mga seminarians sa Diocese sa Dumaguete. Word Made Love. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa bisan kon si Herodias asawa ni Felipe ang iyang igsuon. Kay si Juan God nagpunay magsulti kang Herodes. Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini, nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tugutin Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya bisan tuod masamok ang iyang hunahuna
inig kabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlaw na tawhan ni Herodes. Niadtong higayuna, nagkumbira si Herodes ug gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan. Ingon man ang mga pangulo sa kasundaluhan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babayi ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa, ang hari miingon sa dalageta, unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon, bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa, migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari. Apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at tubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa, diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo og miadto sa bilangguan og gipunggutan si Juan. Unya, gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, may tungod niini, niadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Word made love. Pamalandong sa pulong sa Dios aron pagabansayon diha sa paghigugma sa isig kaingon. Word made love. Sugo sa mayong pamatasan mayong adlaw kanaton tanan. Karong adlaw adlawng Lunes, Agosto 29, tuig 2022. Ikakawhaag duha nga semana sulod sa ordinaryong panahon sa atong Katolikanhong kalendaryo. Kini gihapon ang inyong ubos nga higala, seminarista Chandric Academia Aborno. Maigsoon, ngano kaha kung may istorya tas kamatuoran daghang magdumot kanato? Ngano kaha kung may istorya ta sa tinuod? Ngano mang daghang tao nga mosalikway kanato? Ngano man kung may istorya tas kamatuoran daghang mga tao nga magdumot kanato? Ngano man mga igsoon kung may istorya tas kamatuoran daghang dili ganahan kanato? Ngano man nga kung may istorya tas kamatuoran kita ang nahimong babag sa ilang mga plano sa kinabuhi. Sa atong ebanghelyo karon mga igsoon, si San Juan magbubunyag nagsangyaw sa kamatuoran. Kamatuoran nga kinahanglan untang buhaton ni Herodes. Si San Juan magbubunyag, misangyaw siya, nagtudlo siya sa kamatuoran. Nga dili maayo nga si Herodes, iyang minyuan ang asawa sa iyang igsoon nga si Felipe. Apan, sa iyang pagsangyaw niini, ang asawa ni Felipe nagdumot kaniya, naglagot kaniya, kay tungod sa kamatuoran nga iyang gisangyaw, nga iyang gitudlo at tubangan diha ni Herodes. Sa atong kinabuhi mga igsoon, usahay mahisama kita sa babayi diha sa ebanghelyo nga si Herodias, nga kung mo
sulti na gani ang uban sa kamatuoran, kita masakitan. Apan, mga ison, atong timanan. Sakit kung makadungog tas kamatuoran. Apan ang kamatuoran, mao'y maghatag natog kagawasan. Ang kamatuoran, mao'y magtultol ka nato diha sa tong padulngan sa tulid nga dalan. Ang kamatuoran, mao'y maghatag ka natog kadasig nga kita sa atong kinabuhi, magpadayon diha sa tong pagsangyaw, taliwala sa mga kasakit nga atong nadawat. Taliwala sa mga tao nga nagdumot kanato sa atong pagsangyaw sa kamatuoran. Mao kini ang usa sa atong misyon, mga igsoon. Misyon nga atong isabwag. Mahisama kita ni San Juan nga magbubunyag. Nga musulti diha sa kamatuoran, mubarog diha sa kamatuoran. Kay tungod mao kana ang tulid, mao kana ang pinakamaayo nga dalan nga atong pagasundan. Dalan nga kinahanglan natong subayon. Sa atong simbahan, mga igsoon, nagtudlo sa kamatuoran. Ang mga kadagkuan, mga tinahasan sa atong simbahan, mga kaparian, nagtudlo sa kamatuoran. Apan, daghan pang mga tao nga dili ganahan tungod sa ilang gipang istorya. Tungod sa kamatuoran nga ilang gisabwag. Kung nagtudlo ang atong simbahan nga ang kaminyoon sagrado, nga namang kinahanglan pa man natong lalison. Unya, kinahanglan pa natong gubon. Nga tinuod magyuna nga sagrado ang kaminyoon. Kung magtudlo ang simbahan nga dili pwede nga bulagon ang bana ug asawa, nga namang ganahan magyutang muon og loning diborsyo. Mga igsoon, ang kamatuoran, dili maayo ang diborsyo. Kay mao kanay makaguba sa pamilya, mao kanay makaguba sa kasagrado sa pamilya. Kay ang kaminyoon sagrado, mga igsoon. Ngano man ang daghan man kanato nga dili ganahan mudawat niining kamatuoran. Ngano man dili man ganahan mudawat ang atong mga igsoon sa atong katilingban, mo nang sa atong pagpadayon ni atong panaw sa kinabuhi, mga igsoon, atong batunan nga mahisama kita ni San Juan nga isabwag og isulti gayod kung unsa ang kamatuoran. Atong isulti, isangyaw ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran mao kini ang magdala kanato diha sa tulid ug maayo nga dalan. Busa di ta mahadlok atong barugan ang kamatuoran nga ato ang gihuptan, ilabi na diha sa mga pagtulunan nga gisabwag sa simbahan. Amen. Daghang salamat, usab mayong adlaw kanatong tanan. Kini gihapon ang inyong ubos nga higala, seminarista John Rick Academia Abordo, og moingon nako, padayon kita. Oras may galama kasama, alas 6:34 na sa kabuntagon. May galama kasama dugang sa ito kabagabalitang lokal. Siyam kabag-aktibidad ang napatigayon, nagbalampuson nga gihimo sa PNP Dumaguete. Gipegayon kini atong adlawng Sabado, Agosto 27. Una, ubos sa kamanduan ni Police Lieutenant Colonel Jason B. Paralag, hipi sa Dakbayan, ang kinini pahigayon og Uplan Marbel, barangganihan sa siyam ka mga police operation o aktibidad ang gipahigayon sa Barangay Poblasyon 4, Poblasyon 5, Poblasyon 6. Kaabag nini ang mga advocacy support group sa PNP Dumaguete, Dumaguete City Volunteer Enforcers, o kalakip na ang mga kahugpungan o mga individual, personalidad gikan sa simbahan. Din sumala pa sa report sa PNP Dumaguete, naglangkob sa siyam ka mga aktibidad ang pulong-pulong tabahin sa illegal nga droga. Ang kampanya aron mapahunong na ang paggamit o pagpahiyot sa illegal nga drogas. Ipagayon usab ang CARE kung Coronavirus Awareness, Response and Empowerment, ALCAC, and Local Communist Armed Conflict. Gipagayon usab ang Project BIS. Pagapunapod sa mga balasahon o flyers, pagapunapod sa mga face mask aron malikayan transmission sa COVID-19. Pagpahigayon og barayang ganiyahan, din gitunol ang gamayng grasya isip tubag sa kalisod epekto sa pandemya.
Gipahigan usab ang kasimbayan, kapulisan, simbahan, pamayanan. O gingaman ang pagpaghatag og sertipiko sa mga individual, grupo nga nitabang sa mga aktibidad sa PNP. Nagpasalamat naman ang kapulisan sa tanan nga mga misalmo tumiduyog sa ilang programa o aktibidad aron magpabilin ang kahimsog, ang pagkamalinawon o gingaman ang katibukan nga kausog kalinaw sa dakbayan sa Dumaguete. May kalama kasama sa ilang pagbalita, police report. Arang kanahon na tulyapon gikas dakbay sa Dumaguete, dunay sugal sa braha kon piyat-piyat ang gironda. Detalye sa report nagaragkana si Bandilio Shotoy. Roy Guy Tara! Usa ka sugal nga piyat-piyat ang nasakpan kini sa atong kapulisan o gipang dakop kini mga sugarol diya sa Purok Orchids sa Barangay Kalindagan in Dakbayan sa Dumaguete mga alas 11:52 ang takna sa buntag adlawng Sabado nga ang maong mga nadakpan mo sila si Marvin Rodriguez Enolpe, 25 anyos ang pangidaron ulitaw taga Purok Gumamela, Barangay Kalindagan ning Dakbayan sa Dumaguete. Usa ka Dino Haus Isula, 49 anyos ang pangidaron minyo taga Purok Makugihon, Barangay Kalindagan. Usa ka Jason Bilin Banwa, 24 anyos ang pangidaron taga Purok Talong, Barangay Tabuk Tubig ning Dakbayan sa Dumaguete. Ug ikaupat, usa ka Joelindo Bandulis Guso, 34 anyos ang pangidaron ulitaw taga Purok Manga, South Poblacion sa lungsod sa Bakong, nilalawigan sa Negros Oriental. Nasikop kini sila pinagi sa atong mga sakop sa Tactical Motorcycle Road Riding Unit Alpha nga gilangkuban ni Police Staff Sergeant Chad Carabis o Police kon Patrolman Ariston Manaban. Og kini na isip ebidensya nasakmitan kini sila sa usa ka set sa baraha og sa laping pusta nga mobalor og 220 ka pesos kining upat dagting kagol karon sa bilangguan og pasakan kini sa tukmang kaso tungod sa maong kalapasan sa PD 1602. Kini yung karangkada Bandilyo 7 Ray Gaitera. May kalama kasama local source to farmers exhibitors Fred Fair nagmalampuson. Detalye sa report nagaragkana si Bandilyo 14 Miss Lonnie. Locally sourced trade fair nga gisalmutan sa mga farmer exhibitors sa Dakbayan sa Dumaguete ang nagpasalamat sa kagayunan nga gihatag kanila sa LGU Dumaguete City Agriculture Office ug Robinson's Place Dumaguete nga nakahaniyag sa ilang lain-laing mga produkto gikan sa uma. Siya Barangay Kagawad Ismael Rasid, usa sa mga farmer exhibitors gikan sa Barangay Bongpandan Dumaguete, ang mipadayag sa ilang dakong kalipay ug pasalamat nga sila nakabaligya sa ilang mga produkto sama sa mga utanon, prutas, lagutmon, manok, itlog, gatas ug uban pa sa farm gate prices kung mas ubos nga presyo, daghan usab ang mga konsumidor nga naka-avail sugod niadtong Agosto 22 ngadto na sa Agosto 28 kun kaghapong adlaw. Gilauman niya Bongpandan Barangay Kagawad Ismael Rasid nga unta aduna pay lain nga locally sourced trade fair nga paghimuon nga makatabang sa mga uma ug mga pumapalit. Kini ang inyong kaarangkada Bandilyo 14 Miss Lani reporting. May kalama kasama dulan si 70,000 ka mga estudyante na kadawat og educational assistance gikan sa DSWD. Detalye sa report nagaragkana si Bandilyo 4 Michael Poe. Gibutyag sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD nga mikabat na sa duula 70,000 ka mga estudyante kung mga benepisyaryo ang nakapahimulos kung nahatagan sa educational assistance sa maong buhatan. Matod sa tigpamaba sa DSWD, Assistant Secretary Romel Lopez nga nikabat na sa duol kun kapin 175 milyones ang kinatibukan nga naapod-apod sa maong buhatan. Magipasalig na Lopez nga magpadayon gihapon ang pag-apod sa maong educational assistance hangtod sa Setyembre 24 ug ang maong pag-apod pagabuhaton matag Sabado ug giklaro niya nga katulamang nakadawat og text confirmation ug mga nagparehistro online ang ilang ma-accommodate
aron maproseso ang pagpanghatag kon pagapurapod sa maong hinabang. Gibutyag sa Department of Social Welfare and Development nga dili na modawat ang mahong buhatan og mga walk-in nga mga aplikante ug giawhag atong mga nakaparehistro na ug nakadawat og text message nga dalo na mga requirements sama sa balido nga ID o nagpamatuod kung dokumento nga nagpamatuod nga na-enroll ang maong estudyante. Alang sa Bandilyo Arangkada, kini nga alagad Bandilyo 4, Michael Pau. Samtang pagtrabaho sa gobyerno, dakong oportunidad sa mga graduado sa mass communication. Detalye sa report ng Arangkada si Bandilyo 13 Ryan Sorote. Dakong garbo sa Silliman University College of Mass Communication nga ilang gidapit sa ilang tinuig nga balik-talent lectures ang duha ka mga dagkong opisyal nga nanakaron sa nasudnon nga ahensya sa mga gobyerno. Pinasidunggang dinapit sa maong kalihukan di palang dugay, mao sila Labor Assistant Secretary Dominica Tutay sa batch 93 ug Foreign Assistant Secretary Kira Danganan Azucena sa batch 94. Sa ilang balik ka talent lectures nga gipahigayon sa IMTC Audiovisual Theater sa Silliman University, gipaambit sa duha ka mga dakong opisyal sa Department of Labor and Employment o sa Department of Foreign Affairs ang dakong natampo sa ilang pagka-mass communication graduate sa Silliman University sa ilang karong trabaho. Sama ni Labor Assistant Secretary Tutay nga pipila ka higayon nga gituboy nga tigpamaba sa Department of Labor and Employment diin siya kanunay moatubang og mga tigbalita sama nilang Ted Filon, kabayan ni Lady Castro ban pa nga iyang gihulagway nga mga batikan o lisod kaayo nga mga mo interview sa iyang bahin na gamit usab ni Foreign Assistant Secretary Azucena ang iyang training sa pagsuwat diha sa iyang paggama og mga dokumento o mga pamahayag nga importante ug mahinungdanon sa bilateral talks o pakigsabot-sabot sa ubang mga nasod pinagi sa ilang mga foreign diplomats. Maton na Asek Azucena nga bisan unsa siya ka introvert o maulawon mo atubang og tao nahimo gihapon niya sa pag saka ngadto sa iyang posisyon karon sud sa daghang katuigan pinaagi sa paningkamot og mga gitudlo sa Silliman University kaniya gikan elementarya ngadto sa kolehiyo. Tambag sa duha ka mga alumna sa Silliman College of Mass Communication, usa kadakong oportunidad ang pagtrabaho sa gobyerno nga bisan lisod mapuslanon gihapon. Kining karagkada ba di 13? Ryan Sorote. Samtang AFP Chief sa Philippine Navy gingon protektahan ang maritime domain sa Pilipinas batok sa foreign instrumentalis panalipod sa kinayahan. Detalye sa report na Garagkada si Norso Mascom intern Shelamed Docto. Gisiguro ni Armed Forces of the Philippines kan AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Bacaro sa pamuno sa Philippine Navy nga himo niini ang tanan aron maprotektaran ang maritime domain sa nasod batok sa imbasyon sa mga dayuhan. Gihimo niya ang maong pahayag sa gipahigayon nga talk to troops sa pagbisita niya sa headquarters sa Philippine Navy. Matod sa Chief of Staff, mando sa Pangulong Marcos nga ipabilin ang sanctity, ilabi na sa sovereignty ug territorial integrity sa nasod. Human sa appointment ni Bacaro isip leader sa sandatahang lakas ng Pilipinas, gilibot niini ang nagkaniiyang military camp sa tibuok nasod. Sa kasamtangan, adunay ongoing territorial dispute ang Pilipinas sa China sa West Philippine Sea nga makita sa sulod sa Exclusive Economic Zone kon EEZ. Kini ang inyong karangkada, Shalami Docto, Norso Mascom Intern. May dalawang kasama dugang pensyon alang sa mga senior citizen gitugyan sa DBM ngadto sa Kongreso. Didali sa report na Garagkada Norso Mascom Intern gihapon na Jeremy Rivera.
Gitakda nga musumiter ang Department of Budget and Management kon DBM ngadto sa Kongreso og listahan sa mga ahensya nga adunay ubos nga utilization rates. Gibutyag ni DBM Secretary Amina Pangandaman kini ang naikalambigitan sa pondo alang sa dugang nga pensyon sa mga senior citizens sa nasod. Matod pa ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes sa usa ka briefing, mapasalamaton siya tungod human sa kapin usa ka dekada musaka na gayud ang pensyon sa mga kabus nga senior citizen tungod sa pagtuman sa Republic Act 11916. Apan base sa 2023 National Expenditure Program kon NEP, mukabat ra sa 25 bilyones ang pondo sa senior citizen og nagkinahanglan pa og dugang 25 bilyones aron mamahimong usa ka libo ang binulan nga madawat sa matag benepisyaryo. Sigun ni Pangandaman, wala maapil sa 2023 NEP ang dugang nga 25 bilyones og nagdepende na lang kini sa magbabalaod kung dungagan ba ang budget alang sa tuig 2023. Kini ang inyong kaarangkada, Bandilyo Jeremy Rivera, North Sumascom Intern. Para sa malimpyo nga dugo, DTX 500. Para sa himsugatan, DTX 500. Ang DTX 500 ang adunay pinakataas nga antioxidant nga makaayo ug Ako si Dolores Riondon Palopo, napuyo sa Tag-Ibo, San Juan, Siquijor. Naminaw salang sa pag-ampo sa Rosario, Divine Mercy. Balita, mga usabahin sa Ginoo, drama. Eduardo ganaganag taga Kambaho Chapel ba nya karon naana ko ron sa Balogo ga standby mura na akong gisaligan sa akong kinabuhi ng radyo ba kay nagpapalit na magani ko akong anak nga si Julian og radyo kay murag mabuhi ko maminaw ko og radyo mabuhi ko nga maminaw sigil sa tanan diha sa mga purong SDYWC kay naatanan ang mga kaayuhan sa gipanghatag sa Ginoo na ay misa nga importante kaayo alang sa atong kinabuhi na ang Divine Mercy kad alas 3 naapag yun ang interview tanan nga kanang makasabot gusto ng mga katikista mo istorya diha na naatanan ang pagtulunan ilabi na gayud sa Rosario sa magabi kanang tisi magabi murag maulian ko sa akong gipangmati sa lawas kung maminaw ko ana pasalamat ka sa Ginoo nga ang tanang katawhan unta maminaw sila sa DYWC kay murag mo nakahatag og kaayuhan sa akong panglawas og nakahatag nako og biskay sa akong lawas og panghuna-una kun adto ko didto mo sandig paminaw niya kadaghan kayong mag-istorya diha sa Bandilyo kanang neong si Kuya Yong magpasalamat ko kog dako ilabi na gayud sa mga panimati ani. Ako si Elmera Malinis nga taga Damasing, Rizal, Zamboanga del Norte. Una sa tanan, nakapaminaw ko sa DYWC sa program ni Father Ram o ni Ma'am Tess Maro nga ang panaw sa pagtuo. Ug nindot kaayo kay bahin kini sa ato ang pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Then, ako pong padayag nga ang akong mga silingan dito sa Damasing pinaagi sa radyo sa DYWC
nga nakapaminaw sila kay pakusgan yun ako ang radio. Ug sila sa ilang pagpaminaw sinati pud sila sa pagtulunan sa programa diri sa DYWC Sibulan Negros Oriental. Tungod kay kini nga radio pakusgan gyud nako didto sa amoa ug ang mga silingan nga makadungog aduna gyud changes sa ilang kinabuhi. Ang dili mo simba sa una karon mo simba na gyud siya. Ug ang silingan pud sa ibabaw nga bahin sa amo ang barangay, naminaw pud siya kanunay sa DYWC. So, akong ipaambit kaninyo ang tanan nga kita maminaw gyud ta sa DYWC Radio Bandilyo diri sa DYWC Sibulan Negros Oriental kay kini makahatag nato og pagtulunan bahin sa atong pagtulunan sa Katoliko nga simbahan o Pangginoo. So kini makahatag kanato sa atong espiritual nga paglambo. Busa ako kamong imbitahon nga maminaw gyud ta sa DYWC kay kini nga radio naa gyud tanan ang pagtulunan nga maayo labi na sa religious nga programs. Nila ni Father Ramonito Maata, ni Ma'am Tess Maro sa panaw sa pagtuo, ug sa uban pang program nga anaa kanunay naghatag og kalambuan sa atong espiritual. Maura kini og ako kamong hangyoon nga maminaw gyud kita sa DYWC. Ako si Elsa T. Gapak, 72 years old, taga Tanhay, 1771, Lawton Drive, Tanhay, Negros Oriental. Ako maminaw og DYWC kay ngano daghan tang makatunan. Una-una mga religious, kaduwa sa mga news nga updated og dili pareho sa uban nga nang unsa ni tawag ani ng mga fake ba sa ato tinuod jud mao na nga ganahan jud ko maminaw og DYWC. Og usa pa since 9 May galawa kasama itong oras, 8 minutos sa dilipang, ikapito sa kabuntagon. Dugang sa itong mga balita, mga galawa kasama, awarding nga mag-umas sa Barangay Kamanak, Dumaguete City, nga si JC Ugahayon. Nagpasalamat kini sa Department of Agriculture o ilabi na sa buhatan ni Bernard Limbaga alang sa farm implementation program nagipagayon diya sa may Kandaway, labi na ang ilahang Kandaway Tilapia Growers Association. Namahayag nini si Mr. JC Ugahayon sa interview sa Magatig Balita. Kaning drum dayon katong kuan sir ka plastic drum nga 1,000 liter 6 pieces kabuok ang ilang gihatag namo para pagsuporta sa pagkuan namog tubig pagbutang kay layo ang among irrigation. Dayon kuan sir kaning knapsack sprayer dayon kaning cutting katong murag gunting nga pang-cutting namo sa among talong kung trima namo. Dayon kaning si Mr. JC Ugahayon sa mga kagamitan labi na sa mga fertilizer nga ilang maggamit sa ilang mga pananom sa ilang gardens o ingon man ang ilang mga kagamitan para sa ilang tilapihan gikan sa Department of Agriculture. Kay baluan nga si JC Ugahayon nakadawat na gumabay nga mga pasidungog gikan sa nagkaya mga ahensya sa gobyerno labigit sa iyang Ugahayon Farm nga napalambo gyud dinha sa Kamanak, Dumaguete City. Sa kabayan sa itong mga balita, police report balikta sa dakbayan magigala mga kasama dunay wanted na sikop sa CIDJ. Nitali sa report na garagkada si Bandilyo Siate Roy Gaitara. Usa ka wanted person ang nasikop sa atong kapulisan sa Criminal Investigation and Detection Group
Provincial Force Unit. Ang miabag ang atong kapulisan ning Dakbayan sa Dumaguete ug ang atong kapulisan sa lalawigan sa Negros Oriental. Malampuson nga na sikop ang suspitsado nga usa ka Maruel Ariola Maputi alias Bagul, 53 anyos ang pangidaron minyo, taga Purok Sibaska, Barangay Bagakay ning Dakbayan sa Dumaguete nga nasikop kini alas 9:40 ang takna sa lalumnang kagabion nga sa nakalamay adlaw nga kini ang atong kapulisan armado kini sa warrant of arrest gikan sa sala ni Honorable Judge Amelia Lourdes Uy Mendoza nga mao'y presiding judge sa Regional Trial Court Branch 34 sa Dakbayan sa Dumaguete sa kalapasan sa Section 5 Article 2 Republic Act 9165 kung kining pagpayot sa illegal nga droga. Kininyong karangkada Bandilyo 7 Ray Gaitera. May kalama kasama Allied Mangrove Planting Organizations adunay mangrove planting nga panghimon karong bulan sa Setyembre. Nitali sa report na karagkada si Bandilyo 14 Miss Ronnie. Puno sa kaikag, puno sa kadasig sa pagpananom og mga mangroves ang Allied Mangrove Planting Organizations uban sa coordinator nga si Mr. Sidney Lee ala sa pagprotehir sa atong kalikupan ilabi na sa atong mga shorelines, coastlines kun mga kabaybayunan. Ato nasayran nga malampuson ang ilang gihimo nga mangrove planting nining bulan sa Agosto sa may barangay San Isidro, Tanhay. Samtang ato nasayran gikan ni Mr. Sidney Lee nga karong sunod bulan sa Setyembre aduna usab sila gi-kalendaryo nga fetsa karong Setyembre 18. Sa nasayran, ang mga mangroves ang magsilbi isip Pinoy-anan kon shelter alang sa makinabuhing dagat o proteksyon sa shorelines batok sa makusog nga hangin o dagko nga mga balod. Ang mangrove planting activity karong Setyembre sa Allied Mangrove Planting Organizations ang naatul usab sa National Fish Conservation Week. Kini ang inyong karangkada, Bandilyo 14, Miss Lani reporting. Samtang gisunog nga patayng lawas napalgan sa Baez City. Dito sa report na karangkada si Bandilyo 4 Michael Pau. Nakaplagan ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga gisunog sa kasagbutan sa Barangay Kapinahan, Baez City, Negros Oriental sa alas 6 sa buntag niadtong Sabado, Agosto 27, 2022. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gikatahong nabatikdan sa mga residente ang kalit nga pagtilab sa kalayo sa kawayanan nga dapit o gibaliwala lang nila kini tungod kay kasagarang dunay daghang nagsunog og mga dahon sa maong dapit. Dihang masera na lang nila nga doon na patayng lawas nga gisunog sa maong dapit. Sa kasamtangan, wa pa mailhi ang maong biktima o padayon pa ang gipahigayon nga in-depth investigation sa Baez City Police Station. Ang nasampit nga patayng lawas gidala dayon sa Baez City Morgue alang sa post-mortem o autopsy examination aron masuta ang hinungdan sa kamatayon sa biktima. Alang sa Bandilyo Arangkada, kini yung alagad Bandilyo 4, Michael Pau. Sa lengkabay may galama kasama pagpagalipod sa kinaiyahan gipahugtan sa Kapitolyo sa Negros Oriental. Detalye sa report na karangkada si Bandilyo 13 Ryan Surute. Gidugangan ni Negros Oriental Governor Pride Henry Teves ang gitaghanon sa mga forest rangers or bantay lasang aron napalayuhan ang mga pagpadigkamot sa iyang administrasyon sa pagpausbaw sa biodiversity conservation o pagpanalipod sa kinaiyahan sa lalawigan. Si Teves mihire og 51 ka mga dugang mga forest rangers og mi-absorb og mihire og laing 5 ka mga kasamtangan gikan sa miaging nga istasyon aron sa pagpatuman sa mga balaod nga may kalabutan sa kinaiyahan. Ang 56 ka mga forest rangers gitugyan sa Department of Environment and Natural Resources o DENR aron ipatuman ang mga balaod nga may kalabutan sa kinaiyahan og pagdakop sa mga malapason nga nalambigit sa illegal nga mga kalihukan. Dugang paniya nga ang gimando nga pag-deploy ni ini mga bantay lasang team sa mga lugar ngag-ila nga posibleng mga biofinancing sama sa marine protected areas sa probinsya o sa South Central Corridor gikan sa Buena Vista, Talalak, sa Santa Catarina,
nga nagdugtong sa ubang mga lungsod sa Siaton, Valencia o sa Twin Lakes balin sa Sayal Natural Reserve, Banban Natural Forest sa Ayungon o sa Apo Island Land and Seascape Protected Area. Kining karagkada W13, Ryan Sorote. May kalama kasama pagkapurapod og mga cash assistance nakit-an nga dako og kalambuan. Detalye sa report na garagkada si Norso Mascom Enteng Shelami Doctor. Nako og improvement ang Department of Social Welfare and Development kon DSWD sa ikaduhang semana sa pag-apod-apod sa cash assistance sa nasangpit nga ahensya. Sumala na DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, base kini sa gihimo nilang assessment. Una na nga ni koordinarang DSWD sa mga local government units kon LGU aron matabangan ang proseso sa payout. May kabat na sa 149,284,000 ang naapod-apod nga educational assistance sa DSWD alang sa mga estudyanteng hilabihang nanginahanglan. Gibutyag ni Lopez nga tungod sa hiniusang puwersa sa DSWD, DILG o PNP, lahimong malinawon ang payout center sa tibuok nasod. Mipadayag usab ang ahensya nga wala gidasig ang walk-in sa pagpanghatag og assistance aron mapabilin ang kaluwasan batok sa sakit. Kini ang inyong kaarangkada, Sheila May Doctor, Nurso Mascom Intern. May kalama kasama si 30 pesos matag kilo sa kalamay dili makiangayon sa gagmayng manindahay. Detalye sa report na garagkada Norso Mascom Intern Kabandilyo Jeremy Rivera. Bungat sa mga tag-iya og mga gagmay nga supermarket, dili nila mahimong ipaubos ang presyo sa kalamay ngadto sa 70 matag kilo. Sumana pa sa presidente sa Philippine Amalgamated Supermarket Association kon PAS nga si Steven Cua, dili makiangayon alang sa gagmay nga manindahay ang pag-us-us sa presyo sa kalamay tungod kini nagpasabot og dakong kapildihon nga dili nila kayang bawion. Dugang pa niya angay ra kining maong pag-us-us sa mga dagko nga supermarket nga adunay hawid sa mga suppliers ug sila lamang ang naigahom sa paglingkawas sa sigurong kapildihon. Gumika niini midangop sila sa gobyerno aron makig-istorya sa mga negosyante sa kalamay aron mahatagan og labing ubos nga presyo ang mga gagmay nga supermarket ngadto sa 68 matag kilo. Kini ang inyong kaarangkada, Bandilyo Jeremy Rivera, Norso Mascom Intern. May kalama kasama aron pagproteher sa kalikupan, kalasangan ug panginabuhian nga nagikan sa kinaiyahan. Usa ka orientation seminar ang gipagayon sa lokal nga kagamanan sa Dakbays, Dumaguete. Kaabag og tali sa Mendro kon Municipal Environment and Natural Resources Office. O gingon man ang pagpahigayon sa Social Forestry Seminar naghihatag usab gikan sa DENR kon Department of Environment and Natural Resources. Sumala pa nga ang katuyuan tumong sa mga aktibidad kini may kalabigitan sa pag-apil sa komunidad nga nagpuyo sa sulod sa palibot sa kalasangan ug malungtaron nga paggamit ug pagdumala sa kalasangan, paghatag og gahom sa mga komunidad pinaagi sa pagpataas sa kahibalo, pagtukod sa kapasidad, pagpalambo sa mga polisiya nga lokal alang sa mga tao, paghatag sa mga komunidad og mga benepisyo og ingon man access sa mga paninguhaan panginabuhian gikan sa kasangan agig balo sa pag-apil sa balungtaron nga pagdumala niini. Ang mamumulong sa maong orientation seminar mao si Seferino P. Amorante Jr. Kauban ang si Oscar Hakusalim, Chief Forestry, o Romeo Fernando sa DNR Enforcement and Monitoring Section. Diyausab sila si Evelyn Espina sa DNR, Doris Sarabia o Ayan Erven. Nagpasalamat usab
si Amlan Mayor Manuel Manjo Joseph sa pagsanong ug pagtambong sa mga partisipante. Lakip na sa mga barangay officials. May galama kasama mga tulangkom sa ito mga balita. Standby kamo sa Ormin News Nationwide alang sa mga balitang nasyonal. Sa ngalan sa ito mga tigbalita o karangkada team, kininyo kasandigan Badillo Size, Anthony Maginsay.